ang imong mga pag-awit diha sa Ginoo espirituhanong pag-awit. Espirituhanon nga mga alawiton. Usahay mga kaigsunan ang mga song leader. Ay kay mo kanta panahon sa Domingo niya pagka Lunes ug Martes mo kanta na mga kanta nga iya sa kalibutan. Wala man ta magingon nga mo judge ta kay sala man ang maghukom, pero matud pa sa Biblia sa Herbiohanon 13 versikulo 15, ihalad kanunay diha sa Ginoo ang atong mga paghalad pinagig mga ngabil. So diha sa atong tagsa-tagsa mga kaigsunan nga kinabuhi, adunay mga butang igsuon nga angay natong bantayan. Atong mabantayan igsuon nga niata sa kalibutan, nga ang kalibutan naghatag ug nagtanyag sa mga manindot nga butang, nga kini igsuon usahay makapahaylo sa tao, makapawala sa tao diha sa Ginoo tungod sa mga butang nga niya sa kalibutan. Apan hinumdumi igsuon nga ang atong mga pagdaig address ra gyud ngadto sa Ginoo, wala tay laing ginadaig mga kaigsunan. Walay tao nga atong gina-idol, atong ginahangad nga sila mao'y taas o sila mao'y atong mga matud pa atong mga giidolo sa atong kinabuhi. Walay lain gawas sa Ginoo, siya lang ang atong halaran, no? Siya lang ang atong halaran sa atong mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Siya lang mga kaigsunan. Muna nga diha sa atong pagdaig, atong hunahun igsuon nga mahimo kining makapalipay sa Ginoo kung ang imong pagdaig naka-address gyud ngadto sa Ginoo. Siya ra ang imong ginadaig, wala na lain. Mga kaigsunan, dili man na siya sala mo appreciate ka o mo daig ka sa ubang tao. Pan usahay mga kaigsunan, mulabaw na ang imong pagdaig ngadto sa tao kay sa Ginoo. Pagkadaghan mga kaigsunan nga ang mga tao mawala na hinuon sa ilang pagdaig tungod kay nagtan-aw naman hinuon sila sa tao. Muna nga hinumduman nato ang mga kasimbahanan, adunay mga paglantaw sa tanan nga mga dagan sa atong simbahan, sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, atong ginalantaw, ginatan-aw ang tanan nga mga programa nga kini nakapahimuot ba sa Ginoo. Mga kabatan-unan usahay puro ra mga banding adtog dagat, picnic, puro ra banding adtog mga hiking asa pa na adtos mga kabukiran. Apan usahay mga kaigsunan, ang banding nato diha sa mga pagdaig sa Ginoo. Atong mga pag-awit diha sa Ginoo igsoon naton pa ni Apostol Pablo, himua ang tanang buluhaton pinaagi diha sa Ginoo. Buhaton nato ang tanan diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot man kayo mga kaigsunan nga atong simbahan na ay daghan nga mga activities nga pagahimuon, na ay daghan nga mga buluhaton nga pagahimuon, apan dili nato kalimtan igsuon nga naguna natong hunahunaon nga ang atong ginabuhat kini nakahimo ba sa pagdaig sa Ginoo, nahimo mang nalipay ang Ginoo sa atong mga ginahimo. Salamat ta sa Ginoo nga ang pagdaig diha sa Ginoo mga kaigsunan, kung ikaw takos imong himo ang imong kaugalingon nga mahinulsunon, mahimo kang takos bisan sa imong mga pag-ampo o sa imong mga pag-awit sa gihapon igsuon. Ato nang ginahimo nga sa dili pa ta moawit, nakahimo ta sa pagpangayg pasaylo sa Ginoo, no? Naghimo ta og mga pag-ampo niini or muduol sa iya aron pinaagi siyang gahom sa dugo ni Hesus, iya tang hinluan kay ni ana igsuon mahimo tang takos sa mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Nga kinahanglan nga kita mudaig sa iya, mahimo nga kita igsuon muduol una ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kung walay mga pagdaig igsuon nga dawaton sa Ginoo, kung dili nato ni isandig, dili nato ni iduol sa atong Ginoong Hesukristo. Kung sa matod pa sa balaang kasulatan, Herbiohanon kapitulo 10 bersikulo 19 hangtod sa 22, nga tinuod nga pagtuo katinuan, tinuod nga pagtuo, tinuod nga kasing-kasing, matod pa
sa nahinluan o nasabligan sa tubig nga maputli, duulo nato ang Dios igsoon diha sa tinud-anay nga pagduol. Tungod niya na makahimo ka sa pagdaig sa iyaha, pinaagi sa atong mga pag-awit, pinaagi sa atong mga pag-ampo, pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabuluhaton igsoon. Makahimo ka sa pagdaig sa Ginoo bisan sa imong mga buluhaton, sa imong mga buluhaton igsoon, bisan unsay imong gihimo, mga kaigsoonan, bisan unsay imong ginabuhat sa imong mga panginabuhi, sa imong mga negosyo sa nga klase sa panginabuhi igsoon, sa kadagatan, sa kaumahan, sa mga negosyo, pagpangimpleo, pagpanarbaho igsoon, mga tagsa-tagsa nato kabuluhaton, pwede nato gihapon daygon ang Dios sa atong kinabuhi. Madaig nimo ang Dios sa diha nga ikaw manguma. Madaig nimo ang Dios sa diha nga ikaw dunay uma, nga gitagaan ka sa Ginoo og mga tanom nga imong maharbis igsoon, mga kahumayan, mais nga gipabunga sa Ginoo, kay igor magikamotanom, ang Ginoo may magpabunga, igor ra ka motanom, ang Ginoo mo'y magpaulan, igor ra ka managat, dili wala ka magbahog sa isda, iyang gihimo ang mga dagkong mga isda o gagmay mga isda sa kadagatan, ang Dios mo'y nagbahog, inigkuha nimong isda, makadaig ka sa Ginoo. Nalaygon ka Ginoo sa imong buhat nga gamhanan. Muna mga kaigsunan, ang pangutana, malipay ba ang Ginoo sa imong pagdaig nga inigkuha nimong daghang isda, pasalamat ka sa Ginoo, pag human nimong baligya imong manggipalit sa dili maayong mga butang, mga gipalit nimo sa imong bisyo, gisugal nimo. Muna usahay mga kaigsunan, ato'y matikdan mga kaigsunan, kung daghan na gali kwarta, nana kay bonus, lipay na ka kay dagko kay kag bonus igsoon, pero say ikaw rin nalipay, ang Ginoo malipay kay ngano man tungod sa dako nimong bonus, magpalit naman hinuon kag mga alak, ilimnon nya mo na toy himuon nimo nga pahalipay sa imong mga barkada, silingan. Mga kaigsunan, apan ingon sa Habakuk 2:15, alaot kadtong naghatag sa makahubog. Alaot mga kaigsunan, daghan na kagkuhag isda, imong gibaligya igsoon, hala sa sugal inom hangtod nawala na pud ang isda, nawala na ang isda, iabot na ang linog, bagyo, tungod kay ngano man mga kaigsunan, dili malipay ang Ginoo. Dili malipay ang Ginoo. Muna nga sabisan unsa nimong buluhaton igsoon, imong buhaton diha sa mga pagdaig sa Ginoo. Imong madaig ang Ginoo sa tanang buluhaton. Kining pagdaig igsoon mao'y pagdawat, no? Mao'y pagdawat nimo sa Ginoo nga siya mao ang tinubdan sa tanang butang. Siya mao ang amahan. Siya mao ang tinubdan sa tanang butang mga higala. Muna nga mahimo nimo nga madaig siya tungod kay imong ginadawat nga siya mao ay tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa tanang butang nga naa kanimo. Nadaig nimo siya. Ang pangutana, malipay ba ang Ginoo? Sige kag lukso-lukso og daig sa Ginoo, pero usahay mga kaigsunan ang imong kasing-kasing og una-huna igsoon wala sa iyaha. Inig human nimog daig, mawa na pud ka sa iyaha, no? May lang kay ka mo hilak-hilak panahon sa Domingo sa imong pagdaig sa Ginoo, sa imong pagsimba, pagkalunis igsoon, og higala ang imong kinabuhi layo na sa iyaha. Nga dili malipay ang Ginoo igsoon. Sa dalaygon ang Dios nini nga adlaw igsoon, nga ang pagdaig sa Ginoo mao kini ang pagduol sa iyaha. Busa matod pa sa balaang kasulatan, diha kang Kristo igsoon, no? Mahimo nga ikaw dawaton ang imong pagdaig, malipay ang Ginoo kung naay Kristo sa imong kinabuhi. Muduol ka sa iyaha, imong papuyon si Kristo sa imong kinabuhi, imong dawaton si Kristo nga maoy hari sa imong kinabuhi, imo siyang sundon sa tanan niyang mga gistudlo, imo siyang awaton kung unsay ginahimo ni Kristo nga nagpaubos, nahigugma, nagtabang, niya mao kini ang imong sundon igsoon. Inigdaig nimo sa langit, dawaton ka kay moingon man ang Dios. Ingon niya sa iyang anak, sa dihang human si Kristo na bautismo isya, kini mao ang akong anak nga pinalangga. Sa diha nga si Kristo usab ang iyang panagway, mga kaigsunan, niingon ang amahan, kaniya lamang kamo magpatalinghog, kay kini ang akong anak nga pinalangga, nga kaniya ako adunay kalipay. So diha kang Kristo lang igsuon, mahimo nga makapalipay kas pagdaig sa Ginoo sa imong mga pag-ampo, mga pag-awit sa imong mga buluhaton,
igsoon dawaton sa Ginoo nga siya magmalipayon tungod kay naaman si Kristo sa imong kinabuhi. Si Kristo ang imong ayawan, mga kaigsunan. Siya lang ang makapalipay sa amahan kung naa siya sa imuha, ginabag-o ka o ginausab ka, pinaagin ni Kristo siya mga pulong. Sa imong pagdaig dawaton sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ning takna sa nining mga adlaw igsoon. Dalaygon ang Dios nga ang Dios magapanalangin sa inyong tagsa-tagsa, ka mga buluhaton sa tagsa ninyo, ka mga ministeryo sa kinabuhi. Salamat sa inyong patalinghog, salamat sa inyong pagtan-aw nining atong programa ang dalan ni Hesukristo. Itabang ninyo pinagi sa mga pag-ampo, tabangis mga pag-ampo, o paluyuhi kini pinaagi sa inyong mga pagpadayon sa pag-subscribe nini, o i-share ni ngadto sa uban nga mga katawhan aron tungod nimo pinaagi nimo daghan ang makakaton sa mga pagtulunan nga atong ginatudlo nining atong programa. Dalaygon ng Dios ug maayong adlaw kanatong tanan. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.